Ano ba? Na may gipos diri nga naidula sa email. Double ra ba? Eh nang tawa na kong premium ani. 1.5. Napay konsumisyon nga hapsak. Yawa. Sa may akong main kaubanan ani. Ay gusto. Si Inko dai murag may to sa Inko sige to ka premium sa Inko ani murag sige to ka MVP sa email sa Inko. Ah si Inko, klaro na kay ni. O si Inko sila. May ito ra po to sila aron. Kapuya ka yan. Sige ratag. Puyo balay oy. Uy, tayo yun. Ikaw ba yung sa may imong nabuhat? Uy, balay, gawas sa balay. Tanong-tanong aning mga tanon. Tanong-tanong aning balangko. Makudugan ang gikay ko wala nakagawas noy. Nya. Gimingaw na gitag laag-laag ba? Oo. Ako gaani nga. Sus, ako ang TL noy. Wala na ginikubal kay sa diha daghan kay nikubal sa diha kay Di naman kayo raw. laagan kay ko na magbalay. Oh, wala na ginikubal kay sige na magpuyo sa balay. Sa una katong wala pay COVID. Oo. Sige laag baga kay nikubal mga dos siguro ka baga. Kubal ani. Kuha. Naray ko ba kay? Ganun ka sige. Grabe dako kay dumpi. Makaugam gyud sapa noy. Dara Na. silas. Oo. Silas dako kay silas. Oo, naku kayo. 12 15. Mo pina 24 mo siguro isugod ra sila sa. Taasa kayo dangaw manikapin grabe yung tiloy murag ka katong bayugyog nga kanang nagpuyo sa kuad kanang nawag sa baliti. Murag ka dagdag agta Buli kay tiil kay kasi gira lagi pananaw. bitaw kapoy wantay laing mahimo ani mi Hintay lingaw. gyud litsi gining pandemic wala gitay lag sa kaya itong mga himo ano meron hintay lingaw Magdula ka hata. lao na to Oo. Sa itong makita niya mo na itong batong dulaan. unsa may mga hunaan lindot na dulao na to kita mo yung duha Nakahinamdam ka itong dikir pa tayo eskwela ko nga Oo. na may dula nga tikwang-tikwang. atik kong tikwang ay tuya tuya Oo, atoy-toy di da. o makigtuya tuya kadako kasi mong lawas lupig ko Pwede ra na oy. ha Pwede ra. sulayan na to Sige. sige Sige, magdula tag tikwang-tikwang. ada kana bago tanang gamito Oo, nara. Sige. Ginagawa mo. Nakawa lagi dili lagi pwede. Oh no. Di mo ko pwede gyud kay dako kay ka, gamay kay ko. Sige, ato rin isibog diyan dapit. Sibog dapit Na. na. Sige. Dako lagi kaayo, di lagi sibog lagi. Oo. O ana. Oh. Oo, sige. Pwede ra ba? Okay kaayo. Okay kaayo. Ayo. Ang dula ka na po sa una, mga eskwela na, ingon na tikwang-tikwang. Lindot kaayo. Oo. Lang. Kiha kayo, oy. A few moments later. Masabay ko yan. Ngawa ka na panula, oy. Lindot kaayo. Okay kayo. Ginagawa mo. Kan mura biya mo mga bata diha. Paligaw naman. Mura man mo dibalik sa kakindira na. Iingon man yang Ay magdula. ko. Ha? Ako ikaw na ikaw na magkakitag India ka na idula. Mag-email. Ayaw, kada dula, bidire. Dula pa Sus kasi. mga mga bata na ikaw. Oo, ligaw mo, Makita Federico, nyo, no? katawan lang mo. Kadako kayo murag turo o. Iingon So, man yan. O kada dula, bukod bidire ko na Ayaw diha, magdula. Maghawa, Ko ni pusta. Email lagi. Oo, mo 1.5. Wala koy kuan, wala koy data, wala koy load. Ay, Bawal na, padok kayo pag sinabok diri. Ay pag kuan na dako kayo na, okay ka nang kuan na magkamlo daw kayo. Murag bata na. Dugay na makula ng email. Ako na idugay na putayin ko na. Lutay 1.5 inko. Sa kako 1.5 ang- kalibo. 1.5 ang pusta sa Oo, email Email? 1.5. Oo. pili pusta. 1.5. 1.5. Oo. Tara, tara. Yate, kini si Gudon sa kini si Padok na samok-samok kagilig. Balik mga tawanan di. Tawa gini mga tawanan ni na. Tapiang akong kamot, tabuling akong sinina. Mal gini mga tawanan. Oh no. Aba na di, ampe ito ang kuan, ampe kontrado. Kanang duha pudas bada. Double ra ni double, double ra. Oh. Kanang duha. Nangisog na ba si kuan? Wala nagdalag kuan si Takong ra man naglukay. Takong naglukay ang gidala ni.
Kada di kita kanaog kay kini akong bunal. Ako nang ibilin do eh. Wala man ko na ko tutuyo agad. May bunaog ka. Ako ring daganon, ako na ipuspos ka ko semua. Wala man na ko tutuyo anoy. Si Badok man na to si Badok. Tapi ang akong bukton. Imbag to si Badok ka. Sabok-sabok ini ka kanaog diha kay tagan magkana ko bunaog ka. Kani si Badok. Bakit ar ko ito hana? Ako gining Oh,